Na ano maging mga nakadaog na nakitambag sa mga nakadaog. Karon sa may imong mga words of encouragement sa mga wa gyud na ray na sa eleksyon, naligwak sa eleksyon, labi na gyud pa. Para sama sa imong kapalaran ba? Mga words of encouragement lang gyud nimo. Usab ang nangapildi, di na mo managan. Kay ako, usako sa nasakitan. Ano yun? Kapoy kay tuyok-tuyok anang kabalayan. Ano yun? Wala na gid tay kadaugan. Bosa, kitang nangapildi, hilom-hilom ra gyud ta. No. Kaya di naman po kita'y napildi. Napildi mga itong dakong gasto. Dayon ay nagbalik og dagan. Kay may pa ipalit ni mog atop. Kay ngano inyong balay gasihag na. Looy kaayot ta. Oh, dayon. First, kita gibinuangan sa katawhan. Dili na binuangan. Namo gyud mga bet. Oo. Sama sa mga dili pa siguro time karon, Oo. no? Unsa man mo surrender na or mo padayon, di naman gyud para nimo wala na ay na, no? 3 term pa man ko. Umudagan kog sunod. Sa. Ako, kay wa man ko kadaog og konsehal, mudagan jud kog mayor.